At ining tungura ang Ginoo, ningon diha nagtindog siya sa pultahan og nanuktok. Anak, pwede ba kong makasulod, anak? Mo-apil ko sa imong pag-eskwela. Tabangan ka na ko. Pwede ba kong mo-apil, anak, ng imong negosyo? Pasudla ko, anak. Tabangan ko na ko. Pwede ba kong mo-apil, anak, ng imong panarbaho, anak? Pero kabalo ka, permanente gyud nga igo tang makadungog sa pulong sa Ginoo. Nadungog nato ang iyang paghangyo, ang iyang pagtuktok. Pero sa gyapon ang naa sa sulod kita, ang sala ug ang mga garbo nato sa kinabuhi, ang atong mga kinaiya, ang atong mga prinsipyo ug ang atong Ginoo kanunay naa sa gawas. Mao na nga matinga kang Christian ta ko, dugay na kong na Christian, mabalakon ko, ratulon gyapon ko, problemado gyapon ko, huhuyang gyapon kaayo ko, dali ra kong matintal. Kay kanunay rang nakadungog sa tingog ug sa pagpanuktok sa Ginoo, di man siya pasudlon. But naa sa gi-offer sa mga mupasulod niya, ningon diha, kung may makadungog sa akong tingog. Amen. Salamat nga kitang tanan nakadungog sa tingog sa Ginoo. Kaya ang tingog sa Ginoo, kana bang mga tao, mga ison mo reklamo nga, mura lagi silent si Lord. Ngano nakaingon ka nga si Lord naghilom, wala na siya nagpakabana nimo? Kay di man nimo siya paistoryahon. So layag abli ng Bible, di mo tingog si Lord. Ablihan niya, basta kay mo man ay tingog sa Ginoo yung mga pulong. Ang makadungog sa akong tingog, og moabli sa pultahanay, og those who hear my voice and what? And open the door. Kay daghan di ay kuno, nga mga nakadungog, pero di mga abli. Salamat sa Ginoo nangabli tanong kaniya ato sirado. Sa manarliyo na, o sa manarliyo na. O sa may tinuuhan niyo doy. Makadungog kang na yung mangwali, manangyaw, pero o sa mga tinuuhan doy. O nga na ata. Uy, naam na yung mga bag-o diri sa tuang palibot, no? So, ang nakadungog og moabli, so dili lang kutob sa pagpamati, kung dili na ibuhaton kanang word nga mo open kay verb man na action ba. Nakadungog unya mo action. No? Imagine ako ng mga igsoon manawag dito sa 911 kay naay emergency. Sila nakadungog dito nakabalita. Record na nila unsa nga emergency, asa nga dapit, unsay landmark, unsang hitabua. And then wangwang na dayon ang ambulance perting kusuga. Kung naay sunog, adto na dito kusog kayo. Ilan na, imagine ako nung nanawag sa ilahang, igor nilang gipaminaw, dili sila mo take og action. Hulaton, lagunato na, hunong na ng kalayo. Ingana na sila. Amen? So urgent kayo yun. In fact, pag nag-exam ka sa LTO, naay pangutana. Kung naa ka sa crossing, unya, green ang imuhang posisyon sa to pa mo go ka. Karon sa imong left, nay ambulance, gawangwang. Unya, sa imong likod, doon ay fire truck, gawangwang pod. Unya, sa ikaduhang, sa atbang nimo, doon ay police, patrol car, nga nagwangwang. So, puro sila emergency. Nay pangutana dito, asa man niini ang imong pasudlon? Og una, so, ang uban mo yung dayog ambulance, kay mo may maabot sa una. Ang uban po mo yung police, kay basinog. Naaguli sila sa authority. No? Pero sa pagkatinuod lang mga igsuon, ang pinakahari yun sa kalsada, ang fire truck, basta mugwangwang na siya. Nga naman, ang ambulance, pag nagkinaunsa na, ang sakay raman niya ma-damage. Pero katong fire truck, kinabuhi og mga ari-arian ang madamage ato. Motong siya gyud paunon. Now, balik ta dinhi sa ato ang mga igsoon. Pag nakadungog ta sa maong response, dapat nakaibaw ta nga bisan kini ang ayan, bisan siya importante, bisan kini kanunay gyud natong unahon si kinsa man ang Dios. Kay siya man ning nagbarog og nanuktok. No? Bisa na ni nga church. Dili pwede nga kita dini. Nahimo na lang nga, okay, nagsimba ta, pero ang Ginoo na nas gawas di ay. Wanay apil. Kaalam na lang sa tao, panguna-una lang sa tao, unsa ray maabrihan, mao na lay itudlo. Magsimba na, wala na tanan. Napata diha? Now, niya pa ko'y nasakpan ba? Na-excited manggod ko og ayo ron kahapit na ginako mahuman ang Bible o nya magsugod ng puguglain.
In fact, nakoy bag-ong Bible nga gihatag translation, bag-ong nga translation unya mas bugat siya kay King James siya nga gibisaya or Gideon nga gibisaya. Gugmag kalulot. Gugmag kalulot. Saan ang kalulot? Kaluoy, di ba? Na-excited ko kaayo ani. Oh, Lord, salamat magsugod na pug ko. Unya sa every chapter abag yun nga imong ibasa makita nimo diha ang problema sa tawo, ang gugma sa Dios, ang kaluoy sa Ginoo ug ang gibuhat sa Ginoo. Human sa gibuhat sa Ginoo unsay response sa tawo. Now dinhi nasa trataan ning usa ka verse nga ningon diya ang Ginoo naas pultahan na nuktok. And sa laing bahin, makita na usab nato dinhi ang gitawag nato test of priority. Kay daghang manuktok sa imong kinabuhi, labi na mga babae. Di ba? Gipost man na ni Tony Gonzaga. Ningon si Tony Gonzaga, gipangutana niya ang papa, nganong wala man minimo tuguting maguyab-uyab sa mga batanon pa mi. Gitubag siya siyang papa, kadi pa mo kamaong maghuna-huna. Kung matured na ang tao, unsa daw? Naasay gustong paliton, pero iyang una-unaon. Mapuslan ba nina ko og ayo? Pero kung batanon pa siya, basta kay ganahan siya, bahalang mahurot yung kwarta. No? Pagkakita niya gwapa o gwapo, basta batanon pa siya, halal, let's go. Pero kung matured na siya, maguna-una siya, saon mo na ko ning mahumba ba ning iyang kagwapo? Maluto ba ni? Maggisa ba ni? Kay ba, si gwapo rin niya, babaero ni ron. So munang wala niya tuguti, kay dili niya gustong madistract sila, madisturbo sila, gusto niyang mag-focus sila sa ilahang mga pangandoy kinabuhi. No? So test of priority, kisa may mong pasudlon. Kay kung imo lang tan-awon, ang naan imo karon, like panarbaho nimo, gining mga career sa kinabuhi, mga tumong nimo sa kinabuhi, puro ni sila mga importante. O puro ni sila nagapanoktok, hello, may gabi Silang tanan nagapanoktok. Pero din ni sa Bible, sa Gipadayag 3:20, walay laing nanuktok dinha nga nakasulat sa Bible sa Gipadayag 3:20, walay lain si Ginoong Hesukristo. He said, I stand at the door and knock. Unya kining door diya nga gisgutan kay kinabuhi nimo, kasing-kasing man nimo. Dili man ni simbahan. No? Mag-usa malaman og daghan kayo ng naa diya sa simbahan pero ang Ginoo tas gawas gapanuktok. No? Natay usa ka kuan nga nakasala siya. Unya gi-kick out siya simbahan. Ikaw sige ra gyud kag pabadlong. Layas na kaning simbahan, di na ka pwede dire. And then dito siya sa gawas sa simbahan. Gawas siya. And then gahilak siya, Lord, di nagyud ko pasudlon sa simbahan. And then nitingog ang Ginoo ning sagdi ng anak, duha na ta. Wala? Pati Ginoo di pasudlon. Na imagination na nako. Pero na ay mga panghitabo ngayong anak mga igsoon. Relihiyon ra, walay Dios. Magbantay kita ani. Ingon siya, if anyone hears my voice and open the door, I will. Na ay word nga I will. Makadungog sa akong tingog, ug moablis pultahan, musulod ako sa iyang balay. No? Balay. Ningon si Apostol Pablo nga kining atong lawas, balay-balay lang ni, payag-payag lang. No? Pero kung ablihan nato ni, musulod siya. Musulod ako sa iyang balay. Makigsalo ako kaniya ug mukaon siya uban kanako. Paminaw. Kining word nga makigsalo ako kaniya ug mukaon siya uban kanako. Ang gipasabot niini mga igsuon nga kung unsa ang imong panginahanglanon, naa siya nga nakigsalo nimo. Mupaambit siya kung unsay naa niya diha nimo. Kaysa gikaingon ko na kung maghisgot kag kaon or kining pagkaon gahisgot man sabnig mga patigayon. Because nasayod gud ganita nga ang tinapay panginahanglanon. Dili siya literal nga our daily bread or arbis or julis. Panginahanglanon. So pag ingon niyang pag moabli siya musulod ko, mukaon ko uban kaniya, siya mukaon uban kanako. Masabtan nimo nga ni anhi ang Ginoo. Ug nagpakatawo siya sama nimo.
Munang makigkaon siya nimo. And then pagingon og siya mo kaon ako, ikaw usab. Invited dito sa iyahang gingharian. Nakuha na to? Now, nindot kayo ni mga igsoon. Na sa picture-picture, sa pag-picture-picture na lang, mura kag di kayo managana kay hungit labi nagkabalo kang imong tapad gobernador or no? Imong tapad kabalo ka ba nga yay. Si Jack og si Rose. Kailan mo Jack og ni Rose? Titanic ba? Si Jack pobre kayo, si Rose royal ang iyahang family. Og ang royal pod og dugo ang iyahang pamanhunon. Nya si Jack pobre kayong nakasakay sa Titanic. Ha? So grabe, bisan na lang picture, malipay na ka. Kabantay mo? Na concert dito, makatapad ka ditong Makoy. No, makapa-picture ka atong to ang na nag-perform dito, mura na kag praise God. Na malipay na ka? Unsa pa kaha kung ang imong kauban sa lamisa, ang kauban nimos kinabuhi, ang kanang na ang sa tanan nimong patigayon, sa tanan nimong buluhaton, sa tanan nimong pangandoy, sa imong pag-eskwela, sa imong pagtrabaho, sa imong pagnegosyo, sa imong pagpananom, sa tanan nga naa nimo, ang imong kauban, ang Dios. Musulod ako. Musulod siya sa imong kinabuhi, musulod siya sa imong patigayon, sa imong pangandoy, makigkaon ako kaniya. Makig-fellowship sa nimo, tabangan kaniya. And ikaw po magpasalamat niya, mo daig niya, mo simba niya, and siya usab mukaon uban ka na ako. Someday in heaven. Nasabtan na to ni? But naatay problema agyapon mga igsoon sa gitawag og pagpili. Munang niingon ko nga, pagawsa ang mga naghatag og kadaot nimo, pasudla ang panalangin. Because dili pwedeng ang panalangin magpuyo sulod nimo. Musugot ka nga sa imong sabaw nga imong kanon, naa diya lami kayo tangigi nga isda, gitunuan. Maayong pagpanihapon sa nanihapon diha. Unya pagtan-aw nimo napoy tike nga gakapa-kapa. Musugot ka na, lami. Nakita mga igsoon sa Korea kimchi, kita dire ginamos. Ang ginamos iuna sa uban pero para nato pagana kaayo na siya kaon. Wa kay ganang kaon? Palit og duha ka buok saging, lungaga kanang hilaw gyud. Unya pagtadtad og sili pinuhag ayo niya sibuyas niya nalontolo no. Nya palit og usa ka tagkos nga ginamos sa ilang sisbilin. Nya mugana kagayo kaon. No? Kasi nakingon ninyo nga ang royal ganahan ang gilantan na di na ganahan. Tagay na siya ginamos nga gisilian. Aso-aso laging ilong anak. Aso-aso na to. No, igutom na. Naapata? So makikaon siya uban kanato ug siya uban kaniya. Og kita uban diha kaniya. Og diha gihapon na test ang atong priority. Kinsa man ang ginapasulod. Na may uban mga igsuon nga sa akong pag-eskwela, gana kay kumo eskwela, inspired kayo ko kay ang pinaka best shooter sa varsity sa among school. Nauyab na ako. Wow! Yun, gana na kayo siya. Munang na-test of priority, kinsa lagi ang pasudlo nimo. And when no, mga igsuon dera, di ba gi-explain og ayon ni Paul ning gugma? No? Kay kini si John, the beloved, siya mo'y nagpaila-ila sa gugma. Unya unsay may tabo sa tawo nga naa ani nga gugma, ug unsay resulta ani nga gugma diha sa tawo nga naa ani gipaila-ila ni Pablo, ni John. Pero si Pablo maoy niingon nga ang pinaka the best nimong buhaton na ang tanan nimong kaya. Ug wa kay paghigugma kanang tanan nga imong gibuhat way pulos. So makita na sa 1 Corinthians 13.
1 Corinthians 13. Gisulti diya, gi-explain ang gugma. Ningon siyang, bisag magpakamatay pa siya, ipasunog niyang yang lawas para sa usa ka tawo. Kung wa siya na igugma, walay pulos ang iyang gibuhat. Then I realized nga, Lord, nagpamastor man ko Ginoo, nagwali ko Ginoo, bisag asa ko, naay manawag na tumot. And kining tanan nga akong gibuhat, kung wa na ko nahigugmas Ginoo, wa ni pulos. Ikaw sa imong pag-ani, sa imong pagdaig sa Ginoo, sa imong kining tanan pagwa na ka na igugmas Ginoo wa nay pulos. Ang imong pag-eskwela wa nay pulos, ang imong pagtrabaho wala nay pulos. Ang atong pagginhawa ibabaw sa yuta kung wa ta na igugmas Ginoo walay pulos. Ang tanang katuigan nga atong gipuyo, nabuhi ka og 89 ka tuig. Gikan sa pagsugod hangtod sa katapusan kung wa gyud ka nahigugmas Ginoo walay pulos ang imong pagpuyo pag kinabuhi sa kalibutan. Mo na gipasabot ni Paul. And he is like saying ang kining ni ang tawo nga nagdayeg niya, nagsimba niya, nag-alagad niya, naghimog mga butang para kunuhay sa Ginoo. Pero wala siya naigugma sa Dios. Sama ra siya ani. Saba. Diya na to makita mga igsoon nganong lisod sa tawo nga ablihan niya ang kinabuyang kasing-kasing pasudlon ang Ginoo. Sige ra siya paminaw, sige ra siya kadungog nga nanuktok ang Ginoo. Muani tag Domingo, muani tag Miyerkules, manuktok ang Ginoo, nagwali siya nakadungog ta sa tingog sa Ginoo. Nagtudlo ang Ginoo sa iyang mga pulong, ginamit ang bisan kinsa nga nagwali. Pero ang problema mga igsoon nga nung dili able, tungod kay wala nahigugma. Di ba? Kasi makarelate ani. Kanang manuktok kag 8 ka tuig. Nganong dili abre tungod kay wa ni higugma. Ngisi lagi mo diha. Kanang dili nay manuktok ka og 3 na ka tuig. 4 ka tuig. Pero dili able. No? Na ako nasabtan. Sulay mo adtos bangko rong orasaha. Last 10 gabi Nga dukdukag ayo ang tong sirado sa bangko. Dukdukag ayo pagdalag maso. Sultihan ka nako di ginamable. Ngano man. Ingon si Solomon sa Ecclesiastes 3, nay panahon ang tanan. Nay panahon ang tanan. O sa ba wrong timing ta. Unya na magampo kon na anay balatian. Unya na, matos bangko, og sirado na ang bangko. Sa able pa unta to, Lord, sa panahon nga nakos balatian, tanduga yun ko, hikapa ko. Kaganiha mga igsuon. Mo'y akong gikamatan, kay gasige nagyaghilak ang bata. Nung among kamanghuran, sige hilak. And then, ang iyang hilak ka nang naa siya, giantos, nga di na siya makagwanta. And then, ang iyang nga mama, gasige, saon man eh. Dali-diri, na. Naglisod ay kaayo siya pagawas siyang hugaw kay murag bato. Lisod kayo dito na sila CR, giligo na lang siya nahuman sa ligo, sigir gyapon sila hilak kay kuan. And then dili na siya magpahikap, di na siya magpailis. And then nibangon ko nya ako siyang gikuha. Nya akong gitan-aw sa amin. Luoy na jud kaayo siya. Murabag muingog undang nako, di ko ganahan ani, sakit na kay ni. Hilak yun nga kanang hilak bitaw na sakit yung gayo. Unya kay kabalo matag usay gisultis pulong sa Ginoo. So while nagatubang ko sa amin akong gigunitan ang iyang likod. Ya Lord, ipakita ang imong pagkagamhanan Ginoo. Nakaila ko nimo kay ang imong pagkagamhanan nabasa nako. No? Unya while gatubang ko sa amin kay nakaigsulti ko sa Ginoo, wag po ko gayaw-yaw kay nangaon naman sila. Nigawas gyud ang hugaw sa bata nga hilak gyud siya kaayo. Nigawas gyud siya gadaggan na po ko padung CR. Diran mo nako sulti agi unsa nako. Kay basig mahinumdum mo niya. Mga mga nangaon diha mayong pagpanihapon. Nay gahom gyud ang pagampo. No? Pero kanusa man ka nag-ampo? Dito lang ba sa maunang hitabuan na? Dili.
Matag adlaw nagampo ka Lord sa panahon nga namis kalisdanan mo tawag mi nimo tubaga baya mi ha. Lord, proteksyon ni ang among mga paglakaw. Sige kang gaampo. Kadto mga walay ampo-ampo, sirado kanon ng kasing-kasing, si Lord kanon ng nanoktok. Nya si Lord may nagpukaw nimo parang moampo ka pag mata nimo cellphone imong gibira. Na maingon ana pukawon kag sa imong buntag kadlawon kay pampuon ka. Pero imbes nagaampo cellphone ang gibira. Sige ratang kadungog sa pagpanoktok ni Lord. Biyahe kag tagbilaran pakakita nimo sa bersikulo, nanuktok si Lord. Nakalabay kag Kristohanong panimalay gapa-sound siya o Christian song nanuktok si Lord. Naka sa inyong balay. Gapa-music ka dito nanuktok si Lord. Pero sige ra kang kadungog sa iyang tingog og pagpanuktok pero way able-able. Di gyud in taon ta makatilaw sa unsag yun ning ipangsaad sa Ginoo. Muna mga igsuon nga himuon gyud nato. Nga siya makigaon diri nato o kita makigaon po niya. Kaya dili pwedeng makigaon siya nato, makigaon tas uban. Ha? Makigpatigayon si Lord diri nimo, makigpatigayon ka sa uban. Mutabang si Lord diri nimo, adto ka sa uban magpasalamat. Dili pwede. So pag ingon diya makikaon ko uban kaniya, siya mo kaon uban kanako, buot gi pasabot, naa mo'y relationship. Mutudlo si Lord, diyan nimo, mutabang sa nimo, ikaw po, mo feed kaniya, mo pasalamat, mo simba, mo dayeg. Sige ratag dawat og panalangin, sige ratag dawat, kaon, pero kita, di ka mao. Si Lord nagdupa dito sa cross, niyon sa siya, giuhaw ako. Sige ratag dawat, inom. Pero pag siya na nangayo, di gyud. So naay pagpakita dag mutual relationship. Seryoso nga relasyon. Nga si Lord, a mutual relationship. Personal relationship. Nga si Lord, naauban nimo, nagtabang sa imong patigayon. Then siya usab, nagtabang diha kanimo. Now, dunay mabasa nato sa gospel mga igsuon. Arong masabtan nato ni siyag ayo, importante sa tong kinabuhi gyud nang giingon, ang kanang nakadaot nimo palayasa ipahinggawas og ang panalangin pasudla. Makatabang ni siya arong masabtan nato og ayo. Amen. So, atong ablihan ang balihino nato mga igsuon. Atong basahon ang kining dual miracle. Naa sa Matthew chapter 9 verses 18 to 26. Kadagan nato ning gibasa, pero ang atong fokusan ani kining bata nga namatay. Kay kining ni ang babaeng nakahikap sa sidsid, sige naman ni natong ano? Pero apilo natong basa. Ningon diha. Mateo 9:18 hangtod sa 26. Ningon diha. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal miluhod sa iyang atubangan og miingon, bago pa lang namatay ang akong anak nga babayi, apan adtua og hikapa siya og mabuhi siya. Now patay na nino. Pero nagtuo siyang mahikapan is Ginoo, mabuhi. So dili basta-basta nga pagtuo ni. Amen? No? Now, sa verse 19, busa mitindog si Jesus og misunod kaniya og mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-anto sa pagsigig sa tungod sa iyang pagsigig dugo sulod na sa napulog duha ka tuig. Miduol sa luyo ni Jesus og miingon sa iyang kaugalingon, kung makaikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya, gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. So katuning babaeng na pobre na pinatambal, wag yun siya naayo. So naayo siya. Sa verse 22, milingi-lingi si Jesus og nakita niya ang babae og mingon siya, ayaw kabala ka anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo nimo. Sometimes tayo balatian mga igsuon nga ang tambal wala dito sa butika. Naaraday nimo. Unsa man eh? Kay wala man ingon dire ayaw kabala ka anak kay ang imong tusiran mo ay nakaundang sa imong ubo. But ingon na dire ang imong pagsalig sa ato pa ang tambal sa iyang sakit. Naa niya? Nya nabot ni siya kaasa-asag pinatambal. Ang iyang pagsalig na imong tambal niya. Sa laing bahin, kita ko sa mga igsoon gitagahan man tagkaalam sa Ginoo. Amen.
Diha dayon naayo ang babaye. Verse 23 abot sa 26 mauna ni. Mauna ni. Kanang nasa sulod nga naghatag og kadaot painggawa sa. Unya ang panalangin pasudla. Asa na makitaan? Matthew 9:23 to 26 nag-ingon unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal sa pagkakitaan niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tawo nga nagkaguliyang nakita niya ni. Verse 24 miingon siya panggawas kamong tanan. Wala mamatay ang bata, natulog lang siya. Tungod ni ini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sato pa, ang tanan nasayod nga patay na ning bata. Naana dito ang malunugtog. Ang katubang mga musikero sa patay nga ang ilang mga pangkantahon kay di ba't sabi mo di ko iiwan? Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Kung wala ka na dito na ang tan. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik. Multo. Ang alaala mo'y nagbabalik. Paano ang puso ko? Ngayong wala ka na. Sana ika'y muling makita ko. Dito naabtan sa Ginoo. Kining manong tugay o pagbangutan, kisa nakainomdom ninyo anang immortal. Palihog lang na, nakainomdom anang immortal. Nga song. Unsa ka na ituno, ana day? Ang chorus lang, ana. Unsa ka na ito na? Basta kay pagkamatay sa katong masakir bitaw sa ampatuan, nya mo na kanunay tugtugon. No? Tong gimasakir nilang gibakho gipanglubong. We cry when you're near. Anya kay mura nagsubo kayong paminawon ang keyboard anak yun sa napag-play or pluta ba na nga gi-play. Nga kung makadungog ka na, labi ikaw imong minahal tong tuwa dito, mubuha kayo gayo imong luha. And we know mga igsuon, bisan sa mga, arikas mga pagtuon sa mga psychologists, nagtuon sa kinaiya sa tao, sa mga anthropologists, o kining ang mga kabahin sa expert sa panglawas sa tao, sultig na sila nga kung may pahinggawas na ato ang atong mga luha, mugaan-gaan ka. Munang, ayaw mo kaingon, di ko muhilak kay laki ko. Ang tinuod nga laki, muhilak yun na. Ha? Inisog mo lang di muhilak, pero siya rausa-usa, o naman ni. Hoy, di po rin nga na, oy, lain na po. Oh, hilak ta kay. So, naabdan ni Jesus, imagine na, patay na ni. Gipahiluna na, kay sila mga igsoon, ang mga Hudyo, o ang mga Muslim, Hudyo o Muslim, dili pwede ang balsamo sa ilaha. Ilarang hugasan og ayo ang lawas. Unya puston og bindahe. Unya ang maong bindahe pasurupan og daghan kayong pahumot. Unya kaniadto ningon ang Biblia nga gadala sila daghan kayong panakot. Actually ang panakot nga gisgutan mga ingredients sa pahumot nga ma-preserve ang patay. So tingali na humana ang setup. Nabugos na ning maong babae tingali or bago pa lang siyang namatay o niya nangabot na tong tuang manugtugay sa mga dibat sabi mo. Na? And then isulod ang atong Ginoo. Dito na. Ang pinaka na-bless kaayo kong namalandong mga igsuon, kining naa sa sulod sa pag-abot sa atong Ginoo. Ngalingon ang Bible, gipagawas ni Ginoong Hesus. So, ang pamilya, ang ginikanan, ang tagtungod na ay kasakit. Unya ang naa sa sulod sa panimalay, muhatag sa dugang nilang kasakit. No? Imagine na inigtugtog na manghilak sila sa mot. No?
Kanang naa kay problema, unya ang imong gigunitan, nakadugang pagyod sa problema. Kaya na may problema ang tao, mga igsoon, nga abi niyang malingaw siyang maghubog-hubog siya, nadungangan pa inon yung problema. Problemado siya, nag-inom siya taman, pag uli, drive siya, tungod kay ninumduman niyang problema, kapakusog siya kayo, ni bangga siya, putol ang doon niya katiil, guba ang iyang sakyanan din, ang iyang problemang original na dugangan, o mas dako pang problema. Muna na itabuan eh. Pagsulod sa Ginoo, nakita niya, ay, daghan naman yung mga huway gamit. Daghan naman mo dire. Pagsulod niya, paminawa ko sa iyang gisulti. Ningon siya, verse 24, maingon siya, panggawas kamong tanan. So sa atong kinabuhi natay gipapuyo, natay gipasulod, natay giampingan sa atong kasing-kasing, nga nakahatag na to kasakit, o ang sugo sa Ginoo panggawas, ipagawas na. Na-realize na ako, gitugan ako kabiis mga papa, kining akong pagkamasok anon. Of course, ang akong asawa, di na manugilo ninyo. Because giwali mo na nako, nga kung doon na may problema, ayaw pangalahig sa uban, kay magkaayo ra inyong buot. No? Giwali bitaw na nako. Gimo kay nag-rails, tong giputol. No? In love kayo, nagwinyo na sila. Nya nagka-problema. Mama, lain nagbatasan. Lain nagbatasan si Harold. Nga na. Example na, sir, ha? Lain nagbatasan si Angelo. La? O di baka ang kining na ang binalaye mo ingon sa ugangan, lain nagbatasan si Jmar. Iuli na lang nako nimo ma. Okay, ako naman siyang giuli. Salamat na lang kaayo nang. Oh! Mama man to, nya kalitrag nang kay giuli man. Kamo mga young people din hino. Tuganan mo nako. Dunay nagpa-counsel sa ako ikaduha ka gabi na ron. Ningon siya, pastor, di po ko ingog si Daniel ha, kaya Ginoo may naghubad sa damgo. Pero ginapray sad nako unsaon nako siya pagpasabot because wala ko kabalo sa ilang sitwasyon. Ningon lang siya, pastor, nakakita ko daghan kayong halas. Nga kanang na ang maong mga halas, pastor, venomous, mupatay, lason ang iyang laway. Unya na ako nakita ang duha ka bata, pastor. Sige kog badlong ayaw. Pero muduol man gyud sila nangapaakan og nangamatay mga bata. Unya ako ning gikonsulta sa among pastor, niingon siyang suway og pangutana ni Pastor Jonas. Akong gikas-a. Kay bata man imong nakitaan, it means immaturity kung adto tas Christianity. Bahala nagtag 40 na na edad diha. Pero wa pa na kayo ni grow diha sa Ginoo, immature pa na. And then mga halas man nga nakapaak, wrong relationship ni. Dili pa panahon. Kay kung dili ka matured, mo sulod kag relationship, mahagbong ra mo sa sala. Kabalo ba mo nganong ingana ko ka-firm nga mo, sulti mo tudlo because nag-agi, kisa may walay lig-on dihang dapita. Munay akong giagian. O kamo, sa dili pa ta mga Kristohanon. No? Magpakabalaan yung kog magpaabot. Ha, to. And then after ato, ningon siya nga, salamat kay pastor, sapagkat tinuod lang, ako gyud involved, o haom kayo nako ang imong gisulti. Sabi ko, ikaw gipadaygan ana, basin na apa na kaubanan ninyo diha. And I know, nga nanghitabo sad ni dinhi sa atong church. Nya, naraman sa kakaulahian ang mga pagmahay. Kaya naman kay gipangandoy. Unya, makabot pa din mo na imong pangandoy. Zaman, magbutang kag lansang dito sa inyong bintana, nya imong isabit dito ang bata, unya mo eskwela ka. Nig-uli ni mo, musta man kanak, hangin-hangin ram bintana, nak. Timan ilang na. So, ningon ang Ginoo panggawas mong tanan. Suffocate na kakaayo, daga na kayo problema, na-depress na kaugayo niya, nakauna-una, nakag-suicidal thoughts na. May paitapuson ang tanan.
Pasaylo ako Ginoo sa akong pagabuhaton. Nga na, kuto ko tadag pisi. Diyang baka nakakaon na itong kasagingan sa silingan, kay mong gikuag pisi. Nya, kay season raman to. Naitang ulan, naitang init, naitang lignog, naitang linaw, naitang bagyo, nay El Nino, mulabay man na tanan. Nay problema, nay kasakit, nay kagulanan, mulabay man ni tanan. Ba't kini mga tawhana nga naa sa sulod sa panimalay, gusto nila, permanente na ning hitabuan nga kaguol na ni hangtod sa umabot. Ba't pag abot sa Ginoo tanawa ra guni? Natay kanta nga moingon mga igsoon, the atmosphere is changing now, di ba? Kanang pagsulod nimo diha puro kasakit, puro hilak, puro kagulanan, and suddenly boom, niabot ang dako kayong kalipay o katingala. Nahitabo lang ni sa diyang ang Ginoo maoy nasulod ug ang naa sa sulod nahinggawas. Again, nahitabo ra ni sa diha nga ang Ginoo nakasulod ug ang naa sa sulod gipahinggawas. So kining atong mga kinaiya, kining atong mga pagdumot, kining atong mga kasuko, kining tanan nga niya nato, kinahanglan ni siyang mahinggawas. Iniksulod sa atong Ginoo siya na bahala. Lord, gisuwayan gyud nako arrange ang akong kinabuhi Ginoo, di gyud nako kaya. O sige, pagawsan na tanan, ako na diha. Kaya na yung mga panahon, i-arrange nimo ang imong kinabuhi, imong tarungon, pagplano, imong kinabuhi, naguba, hinuog, samot. Musulay pagkagplano sa ubang kinabuhi, samot. Na kay problema, niduol kag problemado, puro na mo problemado. Ba't kini na problema? Gipahinggawas. Pagawsan na. So this time, tugutan na to ni atong mga kaguol, mga kasuko, mga tanan, pagawasan ni tanan, pasudla ang pulong sa Dios og si Kristo. And atong tanawon sa mga abot nga adlaw, unsay himuon ni Lord? Human napit atas ato atan ang paagi, di ba? Suwayo na to. Lord, panggawas ni tanan. And imagine sila dito sulod tanan, puro hilak. Puro na hilak. Naa dito sa sulod ang kaguliyang, naa dito ang pagdumot, naa diha ang kasuko, naa diha ang pagkahakog, naa diha pagawsa na tanan o pasudla ang Ginoo. Balik ta, Revelation 3:20, nanuktok siya. Pagsulod niya mga igsoon. Kung ang naa diha sa sulod, giningon diha, nakigkaon, nagpatigayon, dunay kanang nasilay gimbuhaton, nga ilang gitabangan, puro kalisdanan, puro kagulanan, puro paghilak, pagsulod sa Ginoo, panggawas mo, kaya ako na po'y makigkaon. Amen? O nakakaon na mo tanan, panggawas mo, kaya ako na po. And suddenly, pag si Lord na, dili na pagkaon sa kagulanan, sa paghilak, ang naa, kay pagkaon na sa kalipay. Munang og naakas kagulanan, be excited. Woo, Lord, dali na. Ngao na ta. Dali na, Lord. Gipiskat gyud ko, Lord. So Lord na Lord, darong mo balhin ni silingan. Hoy. Naunsa mo. Pag inom ra gumog daghang tubig, oy. Inom og daghang tubig. Praktisa ba karong adlaw sa kalitro? Sunod semana 2 na kalitro. Abtag 3 ka bulan, 3 na kalitro. Abtag tuig, 6 na kalitro ang imong mahurot kada adlaw. Na? Ako mga igsoon mo, inom yung dagang tubig. Kaya nangandoy kong mabuhig dugay. Ano man? Lipay kayo sa buluhaton, nga ihatag ni Lord sa atua. Nga padayon kang magwali sa pulong sa Ginoo, mangandoy sa mga kinabuhi, nga maduol diha sa Ginoo. So, mabuhi tagdugay. Pero kuwaon po ni Lord Ogma, pangandam na lang po ito, paghimo na magwali. Kay Wanas Pastor, di ka muna po iwali. Lain, pag inyo lang i-review dirito, i-download to die. Katong title nga nag-ingong ipagawas ang dautan. Pasudla ni panalangin. Kay mauto yung message rong Domingo. Ayaw po tawagin nga na. Padayon sa ta? Asan ako? So, panggawas kamong tanan. Wala mamatay ang bata, natulog lang siya. Imagine ako nun eh. Kamong tanan eh, balong patay na. Usa ka buok ni ingong. Dili, buhi pa siya. So, ang giingon diha, tungod ni ini,
Nangatawa silang tanan, kabugal-bugal kang Jesus. Tanawa. Uy, tanawa na ron. Bantay mo na ron. Payama-yama na. Kisa may nasayod. Ang mga tao, ang mga expert, ang mga maalamon, or ang nagbuhat sa tao o naghatag sa kinabuhi, kisay mas labaw na sayod. Kamo nakaila mo kaayo ni Ara. Kisa may mas labaw na sayod. Kita, nga nakauban niya sukat siyang pagkabata hangtod karon. Or ang Diyos nga nagbuhat sa iyang lawas o naghatag sa iyang kinabuhi. Nangatawa silang tanan, ningo sila patay na. Wa sila kabalo, nga ang ilang giingong patay na, maupay pagsugod o maupay isugod sa unang gininhawa nga gikan sa Diyos. Because we know nga kung naay end, naay nyo beginning. So ang ilang una-una, manag yun. Tapos nagyod. Pag abot sa Ginoo, katawa silang tanan. Di ana. So gipagawas niya. Kabalo ka? Dunay gusto man si Lord nga gamiton sa atong himuon sa atong kinabuhi. Pero dili siya makasugod sa atong buluhaton. Ang gitawag ni Lord og nyo beginning sa atong kinabuhi, di pa niya masugdan. Kay naa pa may na sa atong sulod nga wala pa napahinggawas nato. Sige, pagpasaylo na. O kana nga kinaiya, kabalo kang kaguol na nimo, ayaw na ana. Kana nga pagdumot, pagpasaylo na. Tangtangan na tanan, niluan na tanan. Unya, pag naana da si Lord, tanawa ra gud sa himuon ni Lord. Sa tambagyo wala na atop. Lord, thank you, nilupad ang atop, mapulihan gyud nig mas lig-on pa ani. Ngana bitaw? Because naside man tang in every crisis, the glory of the Lord ang himaya sa Ginoo ma-experience na to. So nanggawas na silang tanan. Sa verse 20. 25. Ningon ang verse 25. Sa dihang nasilhig na, sa dihang nahinlo na, sa dihang nakiskisan na, sa dihang natrapuhan na, o nahinlo na, nakapanggawas na silang tanan. Naakay mga taong pahinggawason sa imong kinabuhi. And someone mag-aabot pa sa atong kinabuhi. Mulig-on, mudasig, mulipay, mukomfort, mutabang. Sa dihang nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata. So dili pwedeng musulod ang Ginoo sa imong kasing-kasing nga hugaw. Amen? Di pwedeng magsulod ang kaalam sa Ginoo sa imong huna-huna nga hugaw. Sa dihang nahinlo na, nakapanggawas na silang tanan. Misulod si Jesus sa lawak sa bata o gigunita niya ang kamot ni ini og mitindog ang bata. No? Unsa kanindot mga igsuon nga sa imong lahum kayong kasub-anan o kagulanan. Sa imong kahagba nga wa na gyud kay rason nga ibangon, dunay Ginoong mugunit nimo. Dunay Ginoong mubangon nimo. Unsa kanindot ni mga igsuon. Ningon ang Bible pagsulti og nabalita dayon kining tanang sa tanang dapit ni adtong yuta. So, nangandoy bata ni ini? Ang ako ra gyud mga igsuon kanunay idasig. Unsay angayang pahinggawason? Unsay angayan natong ipagawas isalibay? Ipanglabay na ipagawas na. And then kung unsay naa sa sulod, unsay angayan natong ibutang sa sulod, maunay atong pasudlon. Yun ang Bible. Nanggawas na ang mga tao. Kinsa man to? Ang mga GI, sa atong panahon karon. Ang mga magtutugtog dito, mga sulim kayo, nga mga panghilak nga, I will be true. Kabalo mo ang kakantas, I will be here? Ang iyang pangandoy ba, sa maong awit, inspired siya. Nga mudasig sa tao, nga naas kagulaanan. Pero kabalo ka, wala gyud siya naguna-una ang iyang kanta, kantahon sa patay. Mo nang sa panahon nga nay problema, sa panahon nga nay balatian,
Imbes nga kantahon ang awit arong mudasig sa naminaw. Maguol pa noon ang naminaw ug imong kantahanan ng I will be here. Nga naman. Uy, kanta mo na sa patay. Buhi pa kaniko. Uy, nga na. I will be here when you feel like be. Guol kayo siyang maulian pa ganiko. Mauna, mangyug ka na ako, I will be here. So choice gihapon. Karon mangutan ako. Sa dihang nasabtan gyud nato og ayo ang mensahe ni Lord. Gigamit ba nato sa maalamong paggamit ang atong kagawasan sa pagpili? Because ang kagulanan ug ang kalipay, ikaw may mupili. Ang kabalaka o ang pagsalig, ikaw po'y magpili ug asa ka ana. Ang kahadlok o ang confident mo, ikaw may nagpili, anak. And ang last thing akong i-share, parang mas mapalig-on ni, kining instruction ni Lord og mamaulin ta. Last part ra, sa gisgutan na mo kagabi ikaw mo'y mupili. Now, before mosulod ang mga Israelitas Kanaan, giingnan sila ni Lord, hoy, inigsulod ninyo dito, pamatyan ninyo ang tanan, puuhan ang tanan. But dili lang tawo, kabahin sa mga taong dautan ang iyang ipapatay dito arong ilan ang mapuy-an ang yuta. Naay gidugang sa last part nga instruction ni Lord. Kay kuan man warning kabahin sa pagsulong o gubat. Actually, sumpay ni siya atong last Sunday, nahutdan lang tag time. So ako lang ning ilakbit din arong kuanto kay atong Sunday mga sundalo ta ni Kristo no? 2 Timothy chapter 1 verse 7, wala siya naghatag og espiritus pagkatalaw, apan sa naghatag siya nining tulo, ang gugma, ang gahom, ang gugma ug ang pagpugong sa kaugalingon. Mo ni ang gihatag sa mga sundalo. And then naghatag pagod siya dito sa Ephesians chapter 6 nga ang himan sa ang helmet of salvation, ang righteousness nga breastplate, ang bakos nga kamatuoran, ang sapatos sa kadasig sa pagsangyaw ug ang espada nga mao ang pulong sa Ginoo ug ang pagtuo nga mao ang taming. Mo ni ang gihatag. Then nag-instruct siya ni Gideon, kadtong mga talawan, mga bagong minyo, mga bagong nanano, mga bagong nakahimog balay. Basig ilang asawa, ang ilang asawa, lain makapaymulos. Ilang balay bagong nauman, lain magpuyo. Ang ilang tanom, dili sila mag-ani. Nahala papaulian na sila. And Gideon, katong mga talawan, papaulian po. Nabilag Jismel. Ang Jismel, gipapadto dito, gipalakaw, tulok adlaw, og niabot yun sila dito sa suba. Ningon si Lord, ang moinom. Ginamit lang ang palad o gatilap sa tubig. Mauna siya ang tinuod nga sundalo, 300 ra. Gikan sa 32,000, 300 lang ang napilian sa Ginoo. Nga maoy mga angayan nga ipadala, isulong ngadto sa gubat. Og ang katapusan mga igsoon, ang instruction. Og ako ning i-connect karon sa ato ang pagtulunan tungod kay naa gyapoy wisdom ni Lord sa atong pagpili. Kinsa nga atong pasudlon o kinsa nga atong pagawson. Paminaw og ayo ha, sa last part ra ni. Tungod kay mamauli na ta. Napa ba mo? Deuteronomy chapter 20. Deuteronomy chapter 20. Verse 16 to 20. Verse 16 to 20. Last part na niya. Og namoy time, basahon niya ninyo. Ang instruction may tungod sa pagsulong sa gubat. Because we know, kita mga Kristohanon, musulong tas gubat. Amen? Nitag kanang gitawag natog detachment commander. Kanang maoy mo initiate, maoy mo send sa tropa. Og ang atong commander, ang general nato, ang atong Ginoong Hesus. Now maunsa man kung ang Ginoo nga maoy commander, wala siya kasulod sa iyahang authority, sa iyang posisyon, isip atong labaw. So kay siya may labaw, siya mo'y naa sa sulod. Dili siya nagapanuktok kanunay, wala siya nagtawag. Kaniadtong di pa ka Kristohano, nanuktok lang siya og nagtawag. Nakaila ka kaniya. Na may moingon, wa man ko'y simba-simba, pero ay ko hukme kay nakaila ko Ginoo. Tinuod bitaw, ang yawa bitaw nakaila Ginoo, wa po nagsimba. Nakita niya, gipost ra po na sa Facebook. Kini masitag tanong og Facebook na po tayo makita. Ano? So ang last part ningon, inigsulong na ninyo
Kay protocol man pagsulungon ninyo ang nasod. Ang ilang mga tabay, tabunan ninyo bato. Ang ilang mga tanaman, inyong pangtabunan o mga bato. Ang suba nga nagpaingon sa ilahang gingharian, inyong tabunan. Aron nga og dunay survivor, di gihapon mabuhi. O nya ang ilang kakahuyan nga magamit nilang adto sila mataguan nila o ang maong mga kakahuyan nga ilang pamutlon himuon nila ilang mga panimalay maghimo po sila laing syudad. Dili na nila mapuslan kay gipamutol naman tanan. Pero na instruction si Lord. Niingon siya tanawa. Verse 16. Apan sa mga lumulupyo sa mga syudad, sa mga nasod nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios, kinahanglan nga walay ibiling buhi. So pati yung tanan. Apan sa verse 17 ingon, ang mga Etihanon, Amorihanon, Kanaanon, Peresianon, mga Hibihanon, Jebusianon, sumala sa mando sa Ginoo. Verse 18. Buhata kini aron dili kamo nila pahisalaagon og pagsunog sa ngilad nga mga seremonyas nga gihimo alang sa ilang Dios. Mga Diyos, kay ang maong mga buhat sala batok sa Ginoo nga inyong Diyos. So nganong unsay rason nganong ipapatay sila tanan? Because kung pabilin nga buhi someday sila mo imo tintal nimo mudala nimo ngadto sa ilang Diyos. Amen? So dinhi sa atong kinabuhi, walay magpabiling buhi nga niya sa sulod nato kabalutang dili iya sa Dios. Ato ning patyon ipagawas ni ipanglabay ni basura ni tanan o pasudlon nato si Kristo iyang pulong. Amen? Now, in verse 19, nadugangan, ningon siya, kung palibutan ninyo ang usa ka syudad, sa taas nga panahon, aron pagpugos sa katauhan, sa pagtugyan sa ilang kaugalingon, ayaw ninyo pamutla, ang unsa, ang mga kahoy nga anaan niini. Makahimo kamo sa pagkaon sa mga bunga niini, ang mga kahoy dili, ang mga kahoy dili tawo nga angay ninyong iapil sa pagpatay. Verse 21. Verse 20. Hinoon, mamahimong pamutlon ninyo ang mga kahoy nga ang mga bunga dili makaon. Magbantay ta ha? Kay si Lord nangita sa itong mga bunga, wala sa gidakon natos punuan kanus at nasugod Kristohanon nga nadugay na kayong nanagko natang nanagko na itong sangan nanaghan natong dahon. Nangita sa bunga. Ningon siya, kadtong dili mo bunga ipaputol. Ang mubunga ayon yung putla. Kaya inigpuyo ninyo sa nasod nga inyong naagaw, magamit ninyo isip pagkaon, ang mga bunga ni inyong mga kahoy, nga mamunga, busa ayaw silang putla. Apan, kining dili mo bunga pamutla, himo ang mga gabas, himo ang mga handol sa atsa, himo ang mga handol sa martilyo, himo ang mga, no? Muna instruction. No? So, hinoon, mamahimong putlon ninyo ang mga kahoy nga mga bunga dili makaon o gamiton kini sa iyong pagsulong sa usa ka syudad nga nakig-away kaninyo hangtod nga inyo kining mailog. Ari nako tan-aw tanan. Magtapos ta. Ang atong gihisgutan kadtong naa sa sulod nga atong pagawson. Og ang naa sa gawas nga atong pasudlon. Again, wala pa ta na Kristohanon, gitawag pa ta sa Ginoo. Nanuktok siya og nagtawag, nadukadungog ta ato siyang gipasulod. O kay niya man sa sulod, ang naa sa sulod gipagawas niya. Di ba? May mga bisyo ta kaniadto, mga saputon ta, mga hilabtanon, mga libakira, mga himantayon, mga self-righteous, mga tarong-tarong. Tinuon bitaw. Pag diha ng Ginoo, gawas tanan. But imong makita diha nga naa gyapon ang pagpili. Again, di pwedeng si Lord ug ang yawa naa sa sulod. Di pwedeng ang pagkamatarong ug ang sala naa sa sulod. Di pwede. Kay walay he ug she sa sulod. So gipagawa sa Ginoo. Dinhi pod naa diri ang test sa priority sa pagpili. Dingon siya pamutla ang kahoy nga dili mo bunga. Ang kahoy nga mubunga ayaw putla. Sa John 15, pulungi lang ang sanga nga mubunga aron mas mubungag dagan. Pero walay bunga putlag yun Kabalo mo kung sa'y problema nato, Kristohanon. Ayaw kag pauli nga wa ka kabalo kung sa imong problema kay muuli kang muras kag yapon. Kabalo ka kung sa'y problema nato.
Ang giingon ni Lord ayaw putla mo atong giputol. Ug ang ipaputol ni Lord wala nato putla. Ang giingon ni Lord ipahigawas wala nato pagausa. Ug ang giingon ni Lord nga na sa gawas mo ipasulod nga mao ang iyang pulong wala nato pasudla. Amen. Nay gusto si Lord nga ipaputol. Kini mga kauya di kakapaymulosan ni sa umabot. Putla ni. Kini nga kaoy, mabulan ka ni sumabot, ayaw ni putla. Kabalo ka, ang dili gipaputol, imong giputol. Ang ipaputol, wala ni mo putla. Kapila naman kang nakadungog sa pagpanuktok o sa tingog sa Ginoo. Biyay na nga makaadik nga duwa sa social media. Putla na. O ang imong Bible reading, padayon na kay mo na mo pabunga ni mo. Giputol ni mo ang paghatag panahon pagbasa. Dito na ka nag-atiman, bubo, abuno, bisibis. Sa mga butang nga mulaglag ni mo sumaabot. That is why in the future, dagang so-called Christian nga way mga buot, immature. Putla na nga kasuko. Patubo ang tanom sa Ginoo nga mao ang pagpasaylo, pagigugma. Gipatubo ang kahoy nga nagdumot. Mo'y giputol ang pagpasaylo ug ang pagigugma. Putla na nga bisyo. Himo ang bisyo ang pagtuon sa iyang mga pulong. Kabalo ka kung saning bisyo? Kining bisyo kanunay nimong buhaton, nahimo nimong habit. Pero muingon na gani kag murag di na ko kaya ug wala ni addiction na di na bisyo. Nindot unta nga imong putlon tong literal nimong pagkapalahubog, pagkainigarilyo nimo, pagsuyop-suyop nimo, mga sugal, mga pagpanglibak, kadto tanan habasa pamutla. Sulayi og tilaw-tilaw. Kung ningon silang usa ka tilaw nimo anang drugs, magpangita na ka. Kung sa basketball, kung nigana ka labi nang sige kang kadaog, magpangita na ka kanunay, bisan nun sa sulayi. Nga mahimo nimong bisyo ang pagbasas pulong sa Ginoo. Sa una nimong inom sa tanduay, tubig, halang. Di ba? Amen? Sa una nimong pagsuyok o sigarilyo, suka-suka pa ka. Pero sa diyang nabisyoso na ka, humay nga luto, sudanan o Winston. Bahalag walay sudan basta nay sigarilyo. Bahalag walay tubig basta nay tuba. Pero sa pagsugod ana lisod kaayo. Pero kung naanad na ka mangita na bisyo naman nimo naanad na. And then kung murag nagkurog na ka di na ka makasurvive kung wala na addict na ka. Sulayan nato ni. Imong putlo na nga mga literal nga mga butang nga naa nimo. Revelation 3:20 ipahinggawas na tanan. And then imong patubuon tong mga tanom nga gikan sa Ginoo diha nimo. Ang imong prayer wa na ni ayaw putla, abunuhi kanunay, ang imong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, ang imong kanunay pagpaminaw og mga alawiton para sa Ginoo, ang imong pag-share ayaw nagpamutla, pagpaambit sa pulong sa Ginoo. So in other words, si Lord nga nanuktok og nagtawag pasudla. And someday mamunga. Sultian mo nako. Daghang Christian nga wa kasabot aning prayer. Daghang Christian, apil ang nagwali, tingali. Apil ko. Ngano man, nay mga panahong magampo ta nga gusto nato ugma ang tubag. Pero mangutan ako magtanong og mangga ugma ani dayon? Ano ka ba, gisiyon ni mo tong plastic nga itom, nga gisudlan sa seedling. And then punito ni mo ang seedling ilabay sa likod. And then moingon dayon ka, bradane, paulama ko hagdanan. Kay sakon ako tong mangga. Kay paglabay ni mo, nitubo og namunga dayon. Walay ingon ana. Ang tanan proseso. Katong siging involved direct mga prayer meeting, bantay lang mo. Digyud mo, wa mo'y giandam nga gidakon sa bakat, sa bukag, sa alat, unsay tawag anak, sa basket.
nga kasahudan ninyo, kasaludan ninyo sa panalangin nga ihatag niya sa Ginoo. Because si Lord di mamakak siyang saan, ningon siya, i-bless ka na ko, aron mahimo kang blessing sa uban. I-bless ka na ko, aron mahimo kang dalo. Aron hakog. Dili nga na si Lord, i-bless ka niya, aron mahimo kang blessing sa uban. So pasudla ko diha. Sugda nagputol. Ayog baliktara. Kay wala nangandoy si Lord o Kristohanon nga so umaabot makaluluoy. Wala nangandoy si Lord ana. Ningon siyang naatay mga pag-antos, tinuod gyud na og di kita kaikyas ana. Pero wala nagpasabot nga, Christian naman ko mag-antos, sa kontin mamatay, antoson na dyan. Antoson ni puro. Hallelujah, praise God. Dili. Mag-unsa na lang ang mga saad ni Lord. Unaha pagpangitang gingarian sa Dios ug ang tanan idugang lang. So karon nga kagabion, ayaw na ipalabay kawang ha. Kamo, naanad ra ba jud mo sa akong nawong? Naanad sad mo sa akong tingog. Nga murag siging gasingka, murag siging suko. Naanad sad mo nga ing-ani jud ko muwali. No? But sometimes kabalo mo, bisan ang mga ginikanan, muingon ang mga anak sa uban, Angkol, malipay kay ko si mong kinabuhi, Angkol. Pero ang mga anak mismo, way buot ni Papa. Diba? Usahay ng unana. No? Nahin mo comment, nahin mo text, nahin mo chat, na pastor, salamat kayo. No? Nga naman, kay naa ang pulong. Dili baya. Dili ingon ni ana tanan. Nga ang pulong sa Ginoo mga igsoon, kadi man po ni pwede katong parehar sa una. Nga igo ratang mayong hinulsuli ang inyong mga sala. Pamalik mo sa Ginoo. Ato dyan ang hisgutan og unsa na siyang angayang putlon, unsay dili angayang putlon. Nakuha na to? Pag ingon ni Lord sa John 15, mubunga ka kung magpabilin ka nako. Di ka kabunga, pero nakayibunga, di ka kabungag daghan, pruningan ka. Kabalo ka? Usahay ang mapruning? Ang imong gipruning sa imong kinabuhi, katong magpabunga nimo, mapaligon nimo, makapadasig, makapalipay nimo. Pero ang imong gipabilin diha, nga nakakonek sa imuha, mao ang mopalaya nimo sa umaabot. Inig tan-aw nimo sa tanom nga naay laya nga sanga, putlag yun na nga sanga. Ibulag yun na siya sa punuan. Nga naman, ang iyang kalaya mutakod na paingon sa mga sanga hangtod sa punuan. Ang dahon mapuslan ba? Ang dahon nagpaila nga buhi ang tanom. Pero ang gipangita gayod ang bunga mga igsoon. And din his kinabuhi, maglisod ka og bunga kon ang imong kasing-kasing sirado og di kasulod ang nanuktok nga mao si Kristo. O kon ang imong giputol, giputol na imong kalipay sa pagsimba, giputol imong gugma sa Ginoo, giputol ang imong pagbasas pulong, giputol na nimo imong pag-ampo. Og unsay wala nimo putla ang mga kalibutanong butang, sigurado na sa umaabot. Wala na'y mangutana mga igsuon sa umaabot og moingon kang nganong naingon na ani ko. Because sa sinugdanan tudluan man ta. Napailain last na ni og mo pray nako. Kabantay mo atong exhibition sa motor. Unya giribok og gikuha gyud gitangtangan sa lisensya sa LTO. Ga-exhibition siya sa motor asa to nga kuan? Nagipatawagan siya sa mayor's office. Unya, gatindog siya niya, gasayaw sa motor, gasayaw po ng motor niya, wala niya guniti niya, murag expressway ang iyang giagian. Dili expressway, basta kay lapad nga agianan, provincial road. Unya, pag human nga, murag siya, ga-tiktok bang gasayaw sa motor. No? Unya, human, higda siya, nga wag niya guniti ang manubila. Hinoon, ga-helmet siya. Pero kabalo ba mo? Dagan kayo nakasaway siyang ibuhat. Nga naman, sigurado. Bisag kamao kayo siyang moingon na ato. Og madisgrasya siya na anapoy mo po sa Facebook. Mga malumo o kasing-kasing, maluloyon. Bisan piso-piso makatabang mauni ang GCash. Nga na dayon. No? Nga naman, samtang naa pa ka sa akto, di gyud ka kakita sa unsay umaabot.
Pero inig resulta na, dito na, nalipay ka or nagmahay. Sa pagputol nimo sa maong kahoy nga mubunga, wala kay problema. Pero sa panahon sa tinggutom, unya tingbunga, wa na kay makit ang bunga og makaon, diha pa ang problema. And that is why dili basihan unsa ka ka-gifted. Bisag mo banhaw pagkapatay, bisag unsa. Kung ang imong wisdom ni Lord naara sa gawas. Si Lord mismo, di siya ka-operate kay naara, gapanuktok ra siya, sige maglisod yun ka. Pastor, kapoy man ibasa, pareho bitaw ta? Pastor, wa ko'y ganang ibasa, pareho bitaw ta? Kasi nati man sad ko. Pero kung disiplinaon yun mo, bisag wa kay gana ikaon, di ba mukaon yun ka? Pero kung disiplinaon yun mo kagalingon, ako yun basahon. Pasudlo na ko ni. Butangan ako ni Jeremiah 29:11. Butangan ako ni Isaiah 54:17. Pasulod na ni mo tanan. Pagkauso na ko ni akong kasuko. In the future, grabing ninduta kaayo, igsoon. Karon human ka sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Humana nanuktok si Lord og nakadungog ka sa iyang mga pulong. Nani mo ang desisyon kung ablihan nimo, kung pasudlon, i-aplikar nimo, or magsigir ka tagpaminaw. Imuhan ang desisyon. Anyway, sa umaabot mga igsoon, kitang tanan gayod makakita kung unsa ang resulta sa atong desisyon nga himuon karon. Amen. Hinaut ang tanan na panalangina nining maong mensahe o padayon tang uhaw mga igsoon nga atong pasudlon. Sa dihang misulod si Jesus, ang paghilak, ang espiritus kamatayon, ang espiritus kagulanan o kasub-anan, napulihan og dako kayong katingala sa kalipay, sa katawa o sa kinabuhi, sa gininhawang na angkon sa maong bata. Mausab na ang mahitabo sa tong kinabuhi. Once nga naa si Kristo, makahikap siya, bisag kinsa diha, nga naas imong kinabuhing kinanglan niyang hikapon, dunay dako kaayong mahitabo mga igsoon. Nasabtan na to kayo, ako lang kang sultian, ang paagi, tuuhi ang imong nadungog, og i-aplikar ang tanan nimong nakatunan, ngagikan sa imong langit nun nga mahan. Ang mga bungol nakadungog, mga buta nakakita, ang mga amang nakatingog, ang tanan nabuhat sa tong Ginoo. Mabuhat usab na niya diha sa imong kinabuhi. Manindog tang tanan mga igsoon. Ayaw pauli nga wa kay mahinulsulon nga kasing-kasing igsoon. Ang iyang pulong, ang pulong niya nagaingon mga igsoon. Nga siya ang Dios nga gamhanan. Let's close our eyes. Ginoong Dios nga labing gamhanan. Bisag among isyagit panimo ang among mga pagampo. Bisag unsaon namo. Kundi ka kasulod sa among church, kundi ka kasulod sa among pamilya, kung sa tanang adlaw, dili ikaw ang naa sa sulod sa among kasing-kasing o guna-una. Makita namo ang kamatay. Kamatay sa pagigugma, sa kadasig, kamatay sa pagtuog, pagsalik, kamatay sa pag-alagad o kalipay. Makita din sa among kinabuhi ang kasub-anan, kagulanan, mga paghilak. Gusto nimo, Lord, nga mahinggawas kami, mo pahinggawas kami sa mga butang wala nimo kahimot ug ikaw nagapanuktok, nagatawag. Gusto nga mo abli sa mga kasing-kasing every day. Permanente na nga ikaw ni nakikaon kanimo kanamo ug kami unya makigkaon unya po diha kanimo sa imong gingharian Ginoo. Hugasi in taon kaming tanan.
Bisag kinsang mosulod ani nga church, bisag kinsang magwalalid ani nga church. Kung ikaw Ginoo wala, bisan puno og gasa, bisan puno sa kaalam, bisan puno sa kwarta, bisan tanan naa. Pero kung ikaw naa sa gawas sa among kinabuhi, gawas sa among pagsimba, gawas sa among pag-alagad, gawas sa among paghigugma, gawas sa among pamilya, ang kaguliyang Ginoo, ang kaguliyang mao kanunay ang among masinatian. Panalangin ni O Dios ang katawhang nag-respond sa imong tawag nga nag-abli. Sumala sa imong mga pulong. Malakay 3:18 nag-ingon ka, makita unya nila ang kalainan sa nag-alagad kanako ug sa wala nag-alagad, sa nag-abli ug nagpasulod kanako ug sa nagsirado ug nagsalikway sa akong pagpanuktok, sa mga nagputol sa ipaputol nako ug sa mga wala nagputol sa angayang putlon. Makita unya ang kalainan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Salamat Lord. Ang pulong